Call center training hub sa kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, subling gibuksan. Kinialang sa mga nawagtangan og trabaho sa MEPS. Opisyal nga gilusad pag-usab ni Lapu-Lapu City Mayor Junior Dahong Chan ang call center training hub nga nahimutang sa kilid sa Hoops Dome. Human nga usa ka call center company ang niboluntaryo nga mopahigayon og libreng training ug mamahimong mopatrabaho sa mga buot mopaubos sa training. Mato ni Public Employment Service Office Confesso Head Kim Francisco nga tanang nawagtangan wa pa gyud makatrabaho. 18 anyos pataas bisan high school graduate pa lang mamahimong maka-avail niini. Bisan kun dili upunganon, matud ni Francisco, dawato nila. Ang matag training ang himuon sud sa duha ka semana diin gipaabot nga 20 kada batch ang ilang matabangan. Kami sa Lapu-Lapu City Government through sa PESO Office sa Lapu-Lapu nga i-refocus namo ang mga skills training program sa LGU nga mupatok bitaw siya sa highly in demand karon nga industry which is ang BPO industry.